tingali kay gamay mga dalan. Tingali kay gamay mga dalan. Sige po. Kani kay murag na isa ni sulod. Pangayuan jud ako ni ron di muhatag ng piti jud ni. Masa ka dong, masa ka dong. Patay. Kung lawas ba yun? Sa ako. Padukan yung kulo. Huwag ka ko ma. Asa ka madto? Ay, kanang. Kul, kanang. Diri man daw pasulod sa akong balay sa akong barkada ba? Kailan ka ni Bintong, Kol? Binto nga. Bintong nga. Edward Silvano, Kol ba? Kailan ka na, Kol? Kailan ka na, Kol? Oh, ako ang pagumangkon, yun naman dai. Saan gid tuyo naman siyang pagumangkon? Ay, kanang. Kul, gipadtom ko niya, Kul ba? Kay. Nasi. Nami, importante nga istoryahan ba? Bot niyo. Ah, sige. Ano pag binana dito ah? Sige buyagan mo dito ah. Oo, Kol. Salamat ko la, salamat. Isa ko kan. Oh, isa. Saan masad, Kol? Naku, nakalimutan ba? Kalimot kong pangayo ba? Sabi pangayunin mo, Kol. Entrance 3 ba? Bago ka masulod. Ay, pila di pangayunin mo, Kol. 5 lang, God. Ayaw ko ulit. Bakit 5 lang ba? Dala na bantay sa motor dito. Atay mo kay Sinsilyo, Kol. Kaya lang 20. 5 ko ayan ako la. Oh, wala pang gasolina, mahal yung gasolina ron. Oh, huwag problema na. Salamat ko. Sige. Wala problema. Sige. Wala na problema. Oh, magamping dito ah. Oh, salamat ko. Sayang, bapo biya ka. Dili tingali la Bintong. Asa may labintong ani? Kini na sa dool or dito nga nasa layo? Ambot sa langaw. Kol, nga balay ni Kol. Kani kadua nga balay dira. But. Ah, dito Kol. Asikol, salamat. A steady and long life energy capsule herbal food supplement. Natingsi na lagi si Lorna. Ah, kana siguro nga taas nga balay. May lang utag. Sa kay tuyo ni pataan ni ba. Ay to aray. Nagdunduyan lang. Uy ba din, na naman di ka di ay. Oh. Yaya ay dunduyan naman. I-chat na si Maria Kabo si Mua. Oh, pinchat ko apa deh? Bot ni mo. Kanda istorya dah. Nalingon, bang, mingin ko din duyan ko. Ah, ah. Dito. Oh, dari teksturnya. Marta juta nih. Sa chat ni Maria Kabo si Mua tong. Mulag do sa kantoron. Bot ni mo. Ya, pakuha do sa skuwaron. Sure na. Tiba deh, palitong ko na to sila gimnonon para ditagansi. Kana kay kuno na kana. Kana jud dito pakansi. Sabi di. Apa gagikag number ako nga. Mo kay cellphone. Kuha na ko si mong edad ba deh? Kanas akan na tao. Nga binuam na. Nakuha niya sa pamaging yan. Lagi ba deh? Macam bargon. Wah, aku pa kahod na ko. Tiba deh, pinchat na oh. Kuha do sa kanto. Pero wag motor be. Kung kuha dito. O sige ba di? Ang pingi ba akong motor ha? Lablab yan ako na. Ano ba di oh? Ang pingi ha? Tulo ka tuig ba akong inamping ana? Lagi ba di? Ang pingan ko na yung motor. Bot Sama ni mo. pag-amping na ko siya ha. Sama pag-amping na ko siya ha. Hindi tayo pwede. Hirap tapo, pero di tinatana. Hindi na posible. Jadi, kuyugis ko ba eh. Kung di mo balo panda na yung motor, kaya mo po ng suituan eh. Oh sige ba di? Amping ha? Oh,
Oh, kabalo man lagi ka. One click ko man lagi. Kabalo naman na ikaw na. Ay, tayo sa. Man, balo. Naman eh. Labi na issue akong motor. Saman. Muli ko ragkalit. Pag-amping. Sige na. Meanwhile.